Hi! Hello mga bata! Kumusta? Aniya nasad karon si Teacher Cecil aron magtudlo sa inyo ha sa atong bag-ong leksyon. Andam na ba kamo? Okay. Kikinanglan ang mga bata nga magpuyo. Gamito nato atong dalunggan sa pagpaminaw ug mata sa pagtan-aw ni ining video aron kita makakaton. Salamat! Karon adlaw atong tun-an ang mga nagkalain-lain nga porma o shapes. Lingin o circle. Lingin or circle. Rectangulo or rectangle. Rectangulo or rectangle. Cuadrado or square. Cuadrado or square. Bituon or star. Bituon or star. Kasing-kasing or heart. Kasing-kasing or heart. Itlog nga porma or oval. Itlog nga porma or oval. Triangulo or triangle. Triangulo or triangle. Okay, mao kadto ang mga nagkalain-lain nga porma. Lingin or circle. Rectangle or rectangulo. Cuadrado or square. Bituon or star. Kasing-kasing or heart. Itlog na porma or oval. Triangulo or triangle. Okay, naaba mo'y nasabtan mga bata? Karon mga bata, ana ay mga pangutana nga giandam si teacher. So kinahanglan nga inyoha kining tubagon. Sa kada porma nga akong ipakita, inyohang tubagon og unsa ang mga pangalan niini. Andam na ba kamo? Okay, sige. Una nga porma, unsa may tawag nato ani? Ikaduha nga porma, unsa may tawag nato ani? Ikatulo nga porma, unsa may tawag nato ani? Ikaupat na porma, unsa man kini? Ikalima nga porma, unsa man sad kini? Ikaunom na porma, unsa sab kini? Ug ang ikalas na porma, unsa man kani? Okay, sige akong lantawon ha kung unsa inyong mga tubag, lantawon ako og sakto ba. Ug karon, atong lantawon kung sakto ba ang inyong mga tubag. Kung very good pa kay ang mga bata, sige daw. Una nga tubag, circle or lingin. Ikaduha nga tubag, rectangulo. Ikatulo nga tubag, bituon or star. Ikaupat nga tubag, kasing-kasing or heart. Ikalima nga tubag, itlog nga porma or oval. Ikaunom nga tubag, triangulo or triangle. Ikapito nga tubag, cuadrado or square. Perfect ba ang tanang bata? Naka-answer ba? Okay, very good. Ang tanang nakakuha og perfect answer, tagaan na ni teacher og star. Ihatag lang ni teacher sa mama. Og katong wala nakasakto og tubag, tagaan ra gihapon ni teacher og star. So si mama na ang magsulti kung pila ang inyong score sa gihatag ni teacher nga mga pangutana.
Okay, goodbye kids! Congratulations!